na ako'y kanang usa ka barkada, close kayo na ako gyud nga friend. Kanang lahi gyud siya sa amo ang grupo. Gikan sa high school, pra-graduate na mo. Sige man gyapon may tapok-tapok, no? Bisan pag nagkabulag-bulag na mi ana. Pero lahi gyud siya tungod kay believe ko niya. Ako personally believe kay ko niya kay kana bitang ang iyang mga interest bitaw, hobbies, ana, iya yun ang i-pursue. Even if it takes nga usahay gasto good, no? Believe ko niya, panglitan. Nagka-interest siya og kanang for self-defense. Ang karate ba? Karate. Karon black belter gyud siya. Niabot gyud siya sa punto nga black belter siya. So pila ka tuig gyud to niya nga iya hagyong gitun-an ingon ana, no? Amot unsa nga klase nga kuana kanang School of Martial Arts basta kay maayo gyud siya, maayo gyud. Unya pila ka tuig gikan ato nga nagsugod siya og eskwela og martial arts. Karon lang bag-o ning graduate siya with flying colors sa culinary arts. Kanang mahilig gyud bitaw gyud siya kaayo og kanang kung unsay hobby niya, no? And then kanang with the desire to learn new things every day. Naaman siya sa trabaho nga kanang sa sales. Di gyud siya kawad-an og mga panahon og kanang abilidad sa mga bag-o nga mga sales strategies, no? Kay naibag-ong libro, palit yun siya, basa yun siya. Constantly kanang dungagan yun niya ang iyahang kahibalo. Malandong ko aning ako ang close friend, akong barkada, kung makaingon ko, na diha magutoy panahon nga nauso ning maong kining maong phrase, kanang reinvent yourself. No? Reinvent yourself. Kay numdum mo ana? Wala na? Murag guwang-guwang na gyud ay kayo mo, kay waan man gyud mo kay numdum. Na ana. O karon gipahinumduman ta mo kay di pa man ko tantong tiguwang gyud. Reinvent yourself sa corporate world, sa natad sa kining mga international corporations, mga ana, no? Ilag yun nang gi-encourage ang ilahang mga mamumuo nga you have to reinvent yourself, no? Learn new things every day. Importante kayo na. And so, tuod man, people were already encouraged nga bitaw, kinahanglan makatunta og mga bag-o kada adlaw. Munang usahay atong one time katong bag-o pa bitaw ng mga PowerPoint, no? Ng mga PowerPoint na program diha sa computer. Wala ko interest mo tuon ana. Pero while I was studying theology, ang amuang maestro sa scripture at the time, he was already like 77 years old. Puti ko kay buhok, no? Amerikano. Pero siga mi tanan, na-shock mi. Kay for the first time, nakakita mi nga giprint ang mga kanang PowerPoint slides sa among handouts. Nya gamit siya og kanang PowerPoint gyud sa klase for the first time. Pero ignorante ra gyud siguro pud ko, but that was long time ago. Kung gusto mo mangutana gyud sa unsang tuig to, that was like back in 1995. Yun ana gyud na, no? Tuon ako og scripture. Di ko kalimot ana. Pauline literature. Kuyawa kayo sa amo ang teacher. Si Father Herbert Schneider, Jesuit, no? Gamit siya. Kuyawan ng tawana. Tigulang na. Pero maayo gyapon kaayos computer, maayo kay sa mga program. Kabalo gamit og mouse. Ako na ibaw nga mouse kana raman ato ang likayan kay mouse nga ilaga ra gyud, no? Pero siya mayo jud siya kaayo. Mga igsoon, reinvent yourself. Sa atong unang pagbasa karon, itagaan ta og istorya sa bahin sa kinabuhi ni Propeta Jeremias. Nasayod ta nga nagproblema kayo si Propeta Jeremias sa iyahang misyon tungod kay astang gahi ang ulo yun sa mga Hudyo, mga Israelita. Nanawag siya, giauhag niya nga ang kasuko sa Ginoo, no?
may tabo nga gunubon niya ang Jerusalem. Mapukan ang gingharian sa Huda. Pero unsa may nahitabo sa katawhan sa Dios? Wala mituo kaniya. Gahit yung kaayog ulo. Muna nga, nawad-an na siya og paglaom. Nga matud pa niya sa Ginoo, margwa naman yung paglaom nga ang imong katawhan, mag-usab pa. Karon, itagaan siya og dako, og nindot kayo nga mensahe. Ingnan siya, sige, adto dito sa tigbuhat og kolon, kay akong isulti kanimo ang akong mensahe. Ug dito yang naabtan ang tigbuhat og kolon, no mo ning gitawag nga katong the clay in the potter's jar, no? Ug yang naobserbahan nga sa pagmatag mold, matag porma sa tigbuhat og kolon, no? Sa maong kolon, kung doon na gani masipyat, doon ay masayop, mamali, dili maayo ang porma, iya kining utrohon, iyang utrohon, no? Muna ang image nga gisulti sa Ginoo kang propeta Jeremias. Muna niingon siya, kung unsa ang ingon ang Ginoo kang propeta Jeremias, kung giunsa pagbuhat sa tighimo og kolon sa kolon, maupod ang akong buhaton sa Israel. Kaya gyud nako kayo nga usbon ang ilahang kinabuhi, nga mubalik sila kanako. The God, no, marabagiinan niya si propeta Jeremias, ako ang Ginoo, nga Ginoo sa kalibutan ug sa kasaysayan, I can create and recreate. No? I can invent and I can reinvent my own people. I can reinvent each one of you. Nindot kayo nga mensahe ni sa Ginoo ngadto kang propeta Jeremias nga dili imposible nga mag-usab ang tawo, nga ayuhon sa tao ang iyang kinabuhi, nga mugawas nga nindot siya nga klase nga kolon. Ang Ginoo mubuhat ni ana. Ang uban moingon nga sa ato pa di ay wa gyud tay predetermined gyud ay ta, wa gyud ay tay kuan. Mura day tag robot. No, that's not the point. Dili na mao ang punto. Of course, ang atong Ginoo na sayod nga sa pagbuhat kanato, pag-remake to create, no, in creating and recreating us, naalang gyapon ang importante nga aspeto diya sa tao kanang gitawag nga kagawasan, the freedom. Kung di jud ka gahay jud kag ulo, di wala ka. You will not be remade, no? You will not be recreated. Pero klaro jud kayo sa kasing-kasing sa Ginoo, no? Matag usa kanato, we can be recreated, no? Ug mao man diya sa ang mensahe sa atong ebanghelyo karon nga murag nagsubay ra man ni sa samang ebanghelyo niadto bitawng the weeds among the wheat, no? Ang mga sagbot taliwala sa mga trigo nga pilian jud sa katapusan sa panahon, pilian sa Ginoo ang sagbot ug ang trigo ug ilahi kini. So the same message, no? Nga ang isda nga diha sa baling, diha sa pukot, pilian pud na siya. Mao pud na, in reinventing ourselves, we have to choose, no? Unsa man gyud ang mga butang nga angay na natong ipadaplin, angay na natong isalibay, that we have to disregard, that we have to put in the trash. And then, how do we reinvent ourselves? Katong mga bag-ong mga butang nga mapuslanon kaayo sa ato ang pag-uswag sa atong kinabuhi. Mga igsoon, nindot siguro kaayo isip atong pamalandong sa ato ang personal reflection nga sa atong pag-ampo, pangutan-on nato ang Ginoo. Lord, what do you want me to become now that I am 70 years old? In 2 years time, in 3 years time, unsa man ang personal project nako, no? Indot biya na. Di ba na may ginaingon nga man or humanity, no, to be gender exclusive. Humanity is always a work in process or a work in progress, no? So wala gyud ni isa sa tuwa mabata man kag matiguang, wala ingon nga mustak lang ka diha, diya na lang jud ka hangtod sa hangtod. No. You can always reinvent yourself, no? Kung retire ka na pananglitan, unya
Maayo man kamo basa. Why don't you join the lectors and commentators ministry? No? Kung doon na kay mga hanas nga mga nunana nga mga abilidad, reinvent yourself. Dili lang kay sige lang po kag lingkod diya. Ano simba lagi ka, wala problema na. Pero nindot pud nang kabahin jud ta. Reinventing ourselves nga gikan diha and getting yourself engaged, involved sa ato ang kalihukan sa simbahan. Muna yung mga isa sa mga nindot. Ako ara pud nang sugyot, no? Kung gusto gyud mo nga reinvent ang inyong kaugalingon, ng atong kaugalingon. Ug muna atong pangayoon sa Ginoo. Ang Ginoo na may project sa matag usa kanato, but it is up to us sa ato ang pag-cooperate. Importante kayo nga every now and then we reinvent ourselves to become the better, if not the best person that God wants us to be. Amen.